Gibaslan sa pag-ingon og batignaw, nanukmag ang usa ka lalaki sa iyang amigo nga misangput sa kamatayon sa biktima didto sa lungsod sa Minglanilla. Tungsaran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sas ang sakit nga komedya may resulta ni sa trahedya nahitabo ni sa managhigala didto sa lungsod sa Minglanilla. Nakabsan yun sa iyang kinabuhi ang 49 anyos nga si Johnny Cuberos. Usa ka adlaw human siya giingong gisukmag sa iyang higala ug silingan nga usa ka 40 anyos nga lalaki. Dinhing dapitan nahitabo ang giingong pagpanukmag sa suspek ngadto sa biktima. Ang hinungdan, matod pa ang heated arguments nga giingnan ang suspek nga batignaw. Hapon sa Martes, Mayo 19, nagtapok-tapok ang kalalkihan sa usa ka bakanting luna sa Sitio Tiber sa Barangay Poblasyon Ward 3. Nagkomedyahanay ang managhigalang suspek ug ang biktima. Una matod pa ng media ang suspek mahitungod sa estado sa pangisip sa biktima, hinungdan nga mibalos ang nawahi pag-ingon nga bati kinignaong. Giingon na suko ang suspek maong gisumbag niya ang biktima nga naigo sa iyang ulo nga mibati og tumang kasakit sa iyang ulo. Nagsukma ka lagi sila. Unya? Kuan man ka ng komedya ragot. So nasumbagan ni mo nga po? Oo, nasukmagan. Unya? Mo itong pagsukmang sakit na yung ulo. Anang unang kumisa kanina ng lata. Ni anak ko na nga nang nagsisig o buang. Yung ko na asawa, mamusawa ka buang. Kay buang misab, asawa ka buang. Karon ni baos ang kanang namatay. Ni anak asad sa ikaw swerte kay nakasawa ka gwapa pero batil na mao ra gyud na. Napikon man usa. Ay inan batingan na. Nakasumbong pa ang biktima sa barangay pagkaugma og nagpakurasyon sa iyang ulo. Gikinakda na unta silang magatubang sa suspek apan wa na kini madayon sanglit na palga na kining way kinabuhi sa sulod sa ilang Pinoyanan. Matod sa apuhan nga nagpingit sa kasakit sa iyang ulo ang iyang apo, sa wala pa kini mapalging patay. Nadala sa ospital. Wala, yan ang nagipablatter. Pablatter niya. Okay. So, Yeah. pagkahuman, Pagkahapon, gapon, ilan tang hearing gapon. Nga mo na mga namatay naman, nigahi naman sa taas. nagpakita ba ang kabanay sa biktima sa kapulisan sa Minglanilla og dali usab silang may aksyon. Usa sa girekomendar sa PNP nga mapaubos sa autopsy ang biktima. Sa pagkutlo nining balita, gilagdaan na sa hepe sa Minglanilla Police Station ang charge sheet sa kasong pagpatay batok sa suspek. All the evidence that we got tend to lead that it was the ultimate cause of the death of that individual. Giadto namo ang balay sa suspek aron kuhaan sa ihabig. Nagdumili kini sa pagpakikistorya ug ang iyang asawa ang miatubang apan dili magpakita sa video. Matod nini nga nagbasol ang iyang bana sa nahimo ug andam kining mangayo og pasaylo atubangan sa mga kabanay sa biktima. Sa gipadayang sa pamilya sa biktima nga dili nila madawat ang nahitabo ni Inibo sa ilang ipadayon ang pagtaral sa hukmanan sa suspitsado nilang silingan. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.